Masustansyan ka kanan. Grade 1, first quarter, Cartoon Story Maker output ng Zinaida E. Soriano, Guro 1 at Payar Gomez Elementary School at Malasiki 1 District. Masanto siya kabusanan si kayo gugaw, siya si Maestra Yod Science Subject. Antayo so alulong na abong na kansyon? Kansyonan tayo pa so alulong na abong? Ana, mangansyon tayo kuno. Michelle, tagkuan tabalas sa mangansyon. Ella, imangat mi ka Michelle. Umpisa ang tila. Kalila ta mangansyon tila. Okay, class. Alulong na abong, ready, sing. Okay, class. Kansyonan tayo so alulong na abong. Ready? Alulong ya abong ang gano malanting say tanaman di man at nandurumaan lakamas tantalon sigarilyas tanmani agayep baktaw pagda kundol patola tabyayong kalubasa tanwalay arom nira labanos mustasa sibuyas kamatis bawang tan agat jad kaliber-liber napno na langis. Very good class. Gustuhan nyo man, so kansyon tayo. Naalulong na bong? Very good. Untanak mo. Gusto ang kwen kansyon. Alulong na abong. Okay. Anture pisi-pising tan prutas siya arengalyod sama na kansyon. Sakya, ang titawagad sa'yo eh. Sakya mani. Mahusay. Ang titawagad saya. Sakya labanos. Mahusay. Very good. Ang titawagad sa'yo eh. Patula. Very good. Ang titawagad sa'yo eh. Sakya. Talon. Very good. Ang titawagad sa'yo eh. Baktaw. Very good. Mahusay. Maunging panulo. Idan tayo riti pa. Mangitarki pa ni aromapising. Anturay pisi-pising tan prutas siya arengalyod sa aming kansyon. Ang titawagin saya klase. Sibuyas. Very good. Ang titawagin sa antong bukayoy. Mustasa. Very good. Ang tunira eh. Ang titawagin saya class. Pagda. Very good. Titawagin sa'yo eh. Agat. Very good. Maungay panulo. Idan tayo riti pa. Antoniri aro-aro miya pisi-pising tang prutas siya aring ngalad sa arami kansyon tayo sa aming alulong na abong. Titawagin sa'yo class. Lakamas. Akagang kilaya. Masami iya. Ang titawagin sa'yo eh. Ay, may gagamit din nanay yun ng mapipising. Sakya, bawang, very good. Ang titawagin sa'yo bala tayo eh. Pampaganggana ya, pampasanting na bala. Ang titawagin din sa'yo eh. Kamatis. Very good. Ang titawagin sa'yo eh. Kalubasa. Mahusay. Maunging panulo. Idan tayo riti pa. Very good. Nathan, mangibilaki pising tan putas. Wow, dakdakal na pisi-pising. Antayo raya class. Very good. Ayara ramin tatawagan tayong pisi-pising tan prutas. Yan nananang tayo ed. Kapaligiran tayo. Duga sa ubat yu class. Idan tayo itipak sirin sa kaklase yo. Mahusay. Nathan, anapun tayo natang subungatlaw o gagamil na nalapod ta naman. Itdan na check, no nalapod ta naman, kisan no andi.
Nanginangan tayo may unaan na litrato. Paaw, nirkasiya ng lapo. Check, ng lapuad, tanaman. Mahusay, nanginangan tayo may kumadwan agagamil. Rosas na kalubasa. Ito kasiya, nalapo kasiya tanaman. Check! Very good. Nangingan tayo may kumatlong. Ito'y tawagan sa tanay. Bulong! Ito'y tawagan sa tanay. Nalapuan. Tanaman. Check! Nangingan tayo may sa aming kumapat. Nyog! Hindi kasi nalapuan nyog. Tanaman. Very good. Nangingan tayo may kumalima. Milk o gatas. Nalapo kasi tanaman. X and D. Aga nalapo tanaman may gatas. Ana punta yun natan. Subangalaw o gagamil nalapo matod ayop. Ida na bituon nung nalapod ayop. X ano andi. Nang nanantayo may unaan na bangatla. Itnol. Nul kasi nalapo. Bituon, nalapod ayop, mahusay, kumadwa. Karni, kasi nalapo. Bituon, dyan ayop, very good. Tuya ay. Karnin baka, nalapo yun ayop. Bituon, very good, amay kumapatoy. Sira, niryanan na po eh. Diyan ayop, bituon, check. May kumalima. Mani, inara kasi na po may mani ay. X, amay mani, aganan na po manod ayop. Malinaw class. Natan, anturi masustansan ka kanon na nalapod ayop o dinutanaman. Nang tayo natin yung tanaman. Ito'y tanaman, class. Aya. So, alimbawa na tanaman. Di maliglaya. Rami mas malagot saya. Tanaman man. Natan si tawag tulaya puno. Okay? No si tatawagan tayo ayop. Nga rami halimbawa ya ayop na mangiiter na kakanon para sa ray tutuo. Ang titawag sa ibig layo pa? Sa kaya manok. Sa kaya baboy. Tan sa kaya baka. Ay tanaman tan ayop, mangiiter iray mo sustansyan kakanan para ed tutuo. Natan, anapuntay natan, ang tula ramay kakanan na iiter na nalapod tanaman. Okay? Ayara ramay tanaman, yan ang lapuan to, panangan. Ayara na masustansyan kakanan. Ayara may itatanong ng mother yo, father yo, nanay, tantati, laki, tanlaki yo, kaya itatanong dasan burburon nyo, iluto yo, atan may masustansan kakanon, pisi-pising tan prutas. Okay, class? Wala tayo nato na sari masustansan kakanon na iiter ng ayop. Tura kasi masustansan kakanon na nalapod ayop. Ayara may halimbawa, yang masusustansyon kakanan na nalapod ayop. Sakay-sakayin tayo Sa itawag tuya, karnin, baboy. Aya sira, itnol. Aya ay, karnin baka. Wala na diya ko na pila, may gatas. Aya rarami masustansyon kakanan na naman lalapod ayop. Aya mo subyok, manlalapod tanaman. Okay, class? Agyo lilingwanan, say masustansyan panangan na almuod pisi-pising, prutas, tansira, na karne na baboy, baka, tan, manok. Tumbukan lawas, tapan maksil, sulaman, arawied, sakit. Agyutan lilingwanan klasa, basaan nyo tan, so aglilingwanan. Sige pa, basaan nyo, dengalan ko.
Very good. Natan, idanta kayo'y gagawaan nyo. Gagawaan bilang isa. Di nandya, bengat la, so kakanan na nalapod tanaman o ayop. Itdan na check, no tanaman. Kisan no ayop. Ready kila? No ready kila, manubat tila. Okay, nanangan tayo may unaan na bengat la. Anto'y tawag saya kasi, no nalapuyad tanaman o ayop. Say iya ba yo, check, no tanaman, ekis, no ayop. Very good. Anong tayo may kumadwa? Sira. Ito kasi ya. Very good. Ito may kumatlo. Kamatis. Very good. Ito may kumapatay. Itnol. Very good. Nanlapod ayop. Kakanan o baaw. Ito tawag sa'yo eh. Check. Galing nagta naman. Mahusay mga bata. Very good. Ready kila. Ya ubatan may gagawaan niya kumadwa. Ready kila. Natan ta ready kila. Ubatan tila natan may gagawaan ya kumadwa. Gagawaan niya kumadwa. Basan tini may direksyon. I-check na say bengat la ng lapuad tanaman. Kisan so ng lapuad ayop. Ready kila? Unaan na bengat la. Ito kasi ya. Nung nalapuyad tanaman, kargaan nyo na check. Kisan nyo no jad ayop. Check! Very good. Ayay tinapay, nalapod arina. Say arina, nalapod sa kaya uri na tanaman. Di man da gagawan. Okay? Ninantay may kumaduan bengat la. Pineapple juice. Check! Aking kasi check, nalapod tanaman. Kasi si pineapple juice nalapod pinya. Nalapod sa may katas ng pinya. Kaya nalapod tanaman, class. Okay? Nanangan tayo may kumatlon bangat la. Hintutan. Check! Akin eh. Kasi ay amin tatawagan tayong jam o strawberry jam. Ginawan palaman na nagmula sa prutas. May strawberry, may katas tumang ginawan palaman. Okay po? Latay kumapat. San Marina tuna flakes. X nalapod ayop kasi may tuna sa kaya sira. Nalayo. Malima. Yummy. Titawag sa'yo kasi. X nalapod ayop. Sa tawag sa'yo barbecue. Diba? Nalapod baboy o kaya baka. Nalayo? Perfect yo. Very good class. Palakpakan yung sino sa sarili yo. Very good. At ngayon, magpapasalamat na ako sa inyo. See you sa susunod nating pagpasok. Sa susunod, mag-ingat kayo. Sa bahay lang muna kayo hanggang sa muli. Bye-bye!